Bisan pa man sa pagbunok sa kusog nga uwan kagabi, wag yun masinati ang grabing pagbaha sa pampublikong sabang sa Barangay Gunob, lakip na ang Lapu-Lapu City United Church Cemetery. Aniya ang report. Sugod karong adlaw, gideploy na ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Police sa nagkariang mga samang sa dakbayan. Miabag sa pagpahugot sa seguridad ang mga sakop sa Philippine Air Force. Menos pahinuon ang mga tao nga miduaw sa lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi dinhi sa Tugasan Cemetery. Apan sukwahi sa nangaging mga tuig nga kanunay kining bahaan, kaganiha mga gagmayng limaw na lang ang among nasaksihan sa paglibot sa sementeryo. Mahal na siya, sila lang magabuno kay para di bahaan. Ubay-ubay na usab ang mga nitso nga gihabuaan sa mga bukog o gipangbalhina sa mga pribadong samang. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisda.